Face your fear. Atuba nga ang imong kahadlok. Niining tuig 2025, wala ta masayod kung unsay nagpaabot ka nato. Matapos ba nato ang 2025? Makalatas ba bataan ning tuiga? Nga buhi o kaha makalatas bataan ni ining tuiga nga wala ta gisakit, nga wala ta makasinati og mga pagsulay. Now, bisan unsa pa man ang mahitabo sa kinabuhi, aron ka makasugod og bag-o o aron ka makastart og bag-o nga pagsugod, kinahanglan atubangon nimo ang imong kahadlok. Kaya nga naman, daghan ang posibilidad na mga kahadlok na atong masinati this year. Nga kini nga kahadlok ang mo babag kanimo aron dili ikaw mahimong magmaisugon. Now in Mark chapter 10 verse 46 to 47, kasi gingon sa NLT, ingon, then they reached Jericho, and as Jesus and his disciples left town, a large crowd followed him. A blind beggar named Bartimaeus, son of Timaeus, was sitting beside the road. When Bartimaeus heard that Jesus of Nazareth was nearby, he began to shout, "Jesus, son of David, have mercy on me." "Be quiet," many of the people yelled at him, but he only shouted louder, "Son of David, have mercy on me." Kung imo ang kining sabton, kining nga bigar, Bisaya pa, kining nga makalilimos, nakasinati o pagkabuta sulod na sa daghan na panahon. Sa diha nga nakadungog siya, kining nga buta, nakadungog siya nga si Jesus muagi dito sa dalan padulong sa Jericho. Unsay ang gihimo? Nag-atang siya dito sa dalan. Kay sa pamasin na muagi si Jesus dito sa mao nga dalan. Sa diha nga nadungog niya nga duol na si Jesus Christ, mitindog siya. Og nagsinggit siya, og mingon siya, "Jesus, Son of David, have mercy on me." And then unsay sunod na itabo? Ang mga tao nga nagsunod-sunod kay Jesus pod, kay gisundan man to sa bagang panon sa mga tao, ningon sa paghilom. Ningon tong mga tao, paghilom dia, paghilom. Usahay, iyon ani ang masinati nato samtang nagalawig ta niining kinabuhi. Dunay daghan na mga babag nga diin buot kanato nga mopahilom diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Last year, basin og dili ka inana gyud ka faithful sa Ginoo, and buot sa Ginoo nga ikaw mahimong faithful karon, and maybe gi-desire usab nimo nga mahimo kang magmatinud-anon sa Ginoo, but adunay mga pagsulay nga nagababag o buot mubabag nga kanimo ug mupakahilom kanimo diha sa pag-alagad sa Ginoo. Ingon ang mga tao, "Be quiet!" And even many of those people yelled at him. Kumingon tag, yelled, murag singhagan sa, "Nausa ba ka? Paghilom ra gud." Murag inana ba? Kung buot ka nga mahimong faithful ra sa Ginoo, face your fear. Atuba nga ang kahadlok. Basin unya, nagapangalagad ka sa Ginoo, pero talawan ka. Pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga temptation, nagkalain-lain na mga temptation na mahimong posibilidad nga babag diha sa pong pag-alagad sa Ginoo, dili ka makaatubang, dili ka makaharong, kay nahadlok ka, kay nitalaw ka. Kung gusto ka mahimong faithful diha sa Ginoo, kung gusto ka nga mausab ang dagan sa imong pagpangalagad sa Ginoo, nga dili sama last year, dili parihan ni atong tuig 2024, ato bangon nimo kini na mga kahadlok diha sa imong kinabuhi.
Kay isa ni sa mga hinungdan nganong dili ta inanak ka faithful sa Ginoo kay talawan ta. Pag-abot sa mga temptation, dili ta kasukol. Mahadlok ta. Pag-abot sa mga hagit sa kinabuhi, dili ta kasukol. Mahadlok ta. Dapat atubangon nato sama ni Bartimeus. Nga bisan og gisinggitan siya sa mga tao nga paghilom diha. But unsa ang gihimo sa mao nga makalilimos o buta nga makalilimos? But he only shouted louder. Tanawa? Gibadlong siya og ingnan sa paghilom. Pero unsa yung sunod nga gihimo ni Bartimeus, mikusog pa yang tingog. Yan sa nga, Jesus, Son of David, kaluy ako. Siguro permero gingnan ingon siya nga, Jesus, Son of David, maluoy ka na ako. And then gibadlong man siya, paghilom ba? Tingog-ngog kay ka. Nagsingagan pagin sa maayo. Nisamot siya syagit. Jesus! Abot sa silingan. Ha? Kay di ba dlong man siya. So iyang giingnan nga gikusog niya yang baba niya, yang tingog. Maluoy ka na ako. Anak ni David, maluoy ka na ako. Kaluy ako. Ano? Mana igsuon, kung gusto ka mahimong faithful sa Ginoo this year, atubanga imong kahadlok. Ha? Basin mo ni hinungdan nga dili kayo nimo ihatag imong 100% nga pag-alagad sa Ginoo kay nakay mga barkada, dili malikayan nga maghugoy-hugoy uban sa mga barkada, maulaw ka makit-an sa mga barkada nga inana ka faithful sa Ginoo. Maulaw ka sa imong mga paryente nga kit-an ka nga nagasimba ka, nya nagahugoy-hugoy ka. Usa pa daw ng dagan sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kay ngon si Jesus Christ, kung hilaw ka o luto ka, alanganin pagkaluto, hilaw lata, isukar daw ka. O niya, ingon si Jesus, kung hilaw ka, or hilaw-hilaw ka, mas maipang hilaw na lang ka. Kaya abini mo og naka sa tunga, neutral. Abini mo og feeling, abini mo og safe ka, delikado hinoon. Kaya di man ka may baluan kung pure ba ka, basig, kalit na kag balimbing. Kataw-taw, balimbing na po. So kay gisugdan naman imong pagpangalagad sa Ginoo, panindigin na lang na imong pagkakristohanon. Dili kay imo bang itago-tago imong pagkakristohanon. Ingon si Jesus, kung ikaulaw ko ninyo atubangan sa mga tao, ikaulaw usab mo nako atubangan sa akong amahan. Kung mga lagad ta sa Ginoo, ay ulaw-ulaw. Kung kinahanglan nimong mudala og Biblia, ayaw ikaulaw. Kung kinahanglan nimong mag-ampo publicly, ayaw ikaulaw. Kung muadto ka sa Gaisano o muadto ka sa Jollibee, mukaon ka dito og katong fried chicken nila. Kay Kristohanon man ka, kung kinahanglan nimong mag-ampo kay Kristohanon man ka, mag-ampo na ka. Kung muadto ka karinderya kay nagmukaon ka bisan og sinangag lang sinangag na nabulinaw imong sudan, imong gipalit. Kung kinahanglan magpasalamat ka kay Kristohanon man ka. Dili kay ikaulaw nimo na makita kang nagpiyong imong mata ug nagbagut-bot ang imong baba. Kung maulaw kang magpiyong, ay nagpiyong, bagut-bot na lang nimo imong baba. Lord, salamat aning pagkaon. Ana lang. Ayaw ikaulaw kay mauni ang mahimong babag anong dili ka inana ka lig-on sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kay dunay mga bahin sa imong pagkakristohanon na diin talawan ka. Tanawa si Bartimeus sa diha nga gisinggitan siya paghilom. Gisinghagan pagit siya sa mga tao. Pero ni samot og kadako ang yang baba na misinggit na gid siya, Son of David. Kaluy iko. Na may igsuon, atubanga imong kahadlok this year. Atubanga. Ha? Nasa makausa diha sa imong kinabuhi. Ipanghambog pud si Kristo diha sa imong kinabuhi. Ayaw siya tagui diha sa imong kinabuhi. Ipanghambog siya. Ipaila siya. Pinaagi sa pag-atubang sa imong kahadlok. Bahalag yagaan ka tungod sa imong pagkakristohanon. Okay ra na. Kaya even si Jesus, yaga-yagaan. Salamat ka, yaga-yagaan pud ka.